Jusa, unsa man ka tinuod, ha? Isa! Uh-oh. Bayana ka ba? Nangluwa ko, oy, noon sa mas mama, oy, di pwede mangluwa. Unsa man ka tinuod? Unsa may katinuod? Wala na kaya, Bus Dambing! Da, totoo, man ka ng dambing na, oy. Ay, totoo ng dambing, oy, noon sa matong ka, oy. Di mo to ulit Dambing na imo man ang best friend ka, ha? Bisbel lagi, pero di ka mutuwa na niya, kay bakakon man na si dambing. Ay, si Dambing na bakakon karon. Nanganong si Dambing na una mag-uli. Ikaw, Ano ang kay paspas Bawahe. mo kay tumulakaw. Basta mauwa ko yung hiyab, oy, noon sa mas mama, oy. pagtara niyo Jusa, ha? Di ba naman magkag si Dambing? Ay, basta wa ko uyab lagi, ma. Totoo, man ka ng dambing, oy, nasuya na to na ako, nasuya. Suya. Kanang kaghay ni mo ko. Tugod karon ha. Anak ko tawag mama ha. Anak ko tawag mama. Okay. Okay, Miga. Si Miga. Babay, Miga. Babay, Miga. Ni mo di ka bihana ko oy. Di mo ka bitaw. Di mo ka tawagan mama. Idi, Miga. Babay, Miga. Sige, Miga. Miga. Babay, Miga. Ni mo di kay kang bihana ka. Uy, dambing. Uh-oh. Unsa man taong ka? Uy, nasulti man ka mama nga nag-uyab-uyab ko. Ano ka masulti? Unsa man taong ka, uy? Oh. Nangluod man ka, uy. Ano lang pangluod gan sa paman nga. Inuuyab diri man nakagusto na ko. Sana Ay, nagkasakog rin na ba? Best friend ba di kaya magluod ka? Di ko ganahan nga masakitan ka. Best friend. Pero, bis, so, umata na bis ni mo. Ay sig best na ko. Iputol na nato to pagka best friend. Ay, sa inya na nga, giputol. Uy, unsa man taong ka? Ay, sayang kay atong 12 years nga pagka-best friend, oh. May kay kahibaw ka karon nakahibaw na ka. Okay, pero, sorry na, good na ako irito ni mo. Ah, nanasikan dito ro. Ana na sa may bugi mo. Dili, gani, ihatag ganin ako ni mo. Ako na na to sa saryo, god, kabantay bitaw ka nga magsigilag tutok na ako. Wala, ibigay mo na lang, ibigay mo na. Oh, ibigay mo na sa akin. Sigilag imo. Ang ako. Nani mo. Sige na, good best friend ka lang. Bawi na lagi ko lagi sa kasi ko Bantay good ka. lagi. Isa ba yatag mo? Di pa lang na. Dili na, Nakulab imuhang papa ay. Di pa lang na. dili na. Nakulab imuhang papa ay. Uy, tinood na. Tinood itong istorya nila nga kabit ka ni Papa. Oo, pero sa una ra sa doon, lumus sa sabaw yung papa. Oh, yun, sa unan mo sa to, wala mong si Papa ron. Pero, bes, ay nagkasako ha? Hindi na ba? Bawi, ay ko lagi. O gani. Naku, Salamat, ihatag kay mo, Lata bes, kung kwan kapas siya, bes, una. ka lang. Taas siya niya. Ay, sakto lang eh, sakto lang niya. Gwapon sa doon. Gwapo niya mo. Moreno. Ah, sige, bes, namangyo ni mo ba ka lang? Kwenta na. Asa man ta? Adtoon na to si Sayo. Kami na sa Nananasadit. Sakit-sakitan hula kinunya akong tungo. Ay, dili lagi. Dili ka na. Kanang, pag-move on na good, noon sa mga taong kaya, di naman sila kagusto na ako, ibigay mo na sa akin. Ano ba? Tanan nga. Sige na, tara. Si Buana. Arriba. Babe! Arriba. Hi, babe. Oh, lagi mo sa mong best friend lagi. Okay lang, ano yan? Ay. Nagtabot naman niya nga. Hi, Mika. Nga dawat na niya dito. Ah. Bis, dawat na lang, bis. Kinaman ko irito sa diya. Oh, maayo. Noon, kinay, rito, kaysa ka nangingana ba? Babe, pasalamat sa akong best friend, babe. Okay. Tungod niya, kaya nagkailat ang buhat. Salamat kayo. Salamat kayo, best Mika. Bes ka lang, puhon bes ka lang. Ay, bes, babe ka lang, puhon babe ka lang. Gusto sa mga nindot nga resort. Bisa, kanang kuan ba kanang ato ta sa kanang kuan malikot-ikot na dagat ba naman ay. Oh, daga, agana kagdagat eh. Oh, kanang Palitan ti ka og kanang katong tupis nga kanang terno. Kanang nindot kayo. Babe, salamat kayo babe ha kanang. Lima, oy. Kuan babe ba kanang kanang. Nakay. Bisa? Daan pa jud mo, iyab na ni kuan man ni dambing ni dambing. Ako na makikatog yan. Uyab sa imong best friend na. Di Mama. ko mo to oy sa kay. Sweet kayo mo. Ay dili uyab ba oy taka kama oy. Baka kon mag-ama, mata baka kon. Aw, Siya baka ko siya din ra. mata. Uyab yung bisa. Uyab mo. Uyab sila. Oh. Oh my God.
Yan, ang kamo may sweet kayo. Ay, man ka lang ni nara siya kuan ba ka lang nagipakuha basta. Hindi kanang practice. Ah. Practice ba? Kay gitudala ko siya diba? Tita. Ay, uyab ni mo. Sabi. Para masatisfy ko niya. Uyab jud mo. Dawa. Uyab ha. Para mo to sa uyab di mo bisa. Oo ta. Sabi. Pag ko na mo ka. Uyab pa. Oh no. What? Tapos. Ba mama? Uyab sila to ha. Wala pa tay. Murag tin ako dili jud be. Uh-oh. Pag kiss ko na mo, uyab jud mo anang lakiha. Masakta nga ma. Uli na mo na. Na uli na ta. Nyara jud sa kay dili ko satisfied uyab pa jud na niya. Eh patukol mo kuan ha. Laway ha. Eh patukol ba? Ano? Ay. Beso-beso ra magto ka ng mga amigo. Kay ka naman ko din ana tita nga mga kuante kanang mga dapat private ra na. Nga ba? Di lagi ko nyo masuot na inyong mga bulsa kay kamo padung pa mo. Di mag-jog ka masod sa bulsa ti kanang lawasa. Be kanilas. Mutuo na jud ko nga uyab na si imong amiga. Pagturjak ko numong duha. Ma! Dili na mahimo. Ilang gisa. Di na pwede ana gyud. Aw sige. Ug di man gina mayo gisa. Mutuo na jud ko nga uyab din nimo. Sige. Oy sige ko. Nana sa iyo. Ha? Ayo, dili public. Sis. Bana, ayaw tinood pasok ba? Be, di ko uyab. Dili. Sana ma. Di ko nga uyab sila. Naman, naman ka! Mama! Buog. Really, manggod, ma! Dili oy. Really, mama! Dili oy, nalibog ka. Turjak sila sa. Asa sila, ma? Libon. Niyapang naman ba? Mama! Sige na, good best friend ka lang. Bawi ra lagi ko lagi. Ay, kasi ko Bantay good. ka. Lagi. Isa ba yatag mo? Di pa lang na Dili, ha? nakulab imuhang papa ay. Love ni mo si Papa?